time ko ano magamit sa Sara Gold. Mag-away sa kita. Siya mabuto yung luho ng pamilya. Kasi ang mag-away kita kay Ex-mayor. Pagkortahan ko kayo, mga nag-iiti. Happy Magdiwata Festival 2023 San Francisco. Hi guys! Welcome sa pagpamista sa lungsod ng San Francisco. Wapa kayo mamistahay. Hi guys! Welcome sa pagpamista sa lungsod ng San Francisco. Wapa kayo mamistahay. Our first stop. O gani, ito na dito kay. O ni ang mga mamistahay guys. Ha? Ha? Yung lakan na mo! Asa to sila mga on? Mangasay na sila. So literal jud guys nga namista mi, so naa na pud mi karon sa ikaduha namong balay nga pamistahan. Og diri na lang pud kumukaon guys kay wala ko nakakaon kaganiya dito sa among first stop. Bidagag magta. Alive. Kung banday na video ay. First time ko ano magamit sa Sara Gold. Gani ako. First time ko magamit ng gold. Ex-mayor. Ta. Video ni video. Hi guys! Salamat sa video. Salamat sa birthday talaga. Happy birthday talaga. Wato ra ko man Shirley, mag-fill up no. Hala ka. Magkita ka ta. Ang mga proof anak kay si Ma'am Dalaga. Si ma'am, dalaga ba siya? Yan lang dalaga. Dalaga. Wapa kayo na naman ni Mang Carmen. Di mo ka. Oh, magiging siya. Di mo ka magagawa sa kuwan si kortahan mo sa. Hala, ano may magkakwartahan kayo? Mga nag-iiti. Nakay diamante Mahal tali ka ko. ng imuhang kwintas. Hala, uy, ikaw ay nag-ingon. Init ano na ako sa okay. Hindi ko kwartahan kayo. Gusto lang ko ka ng single turns na card. That's why. Solo parents kayo. Yung kaya nakita solo parents, other white pa 9 years. Ano ba? Dami ako. Ito lang. Mga marites. Kisa kay tabi ka na nilay. Kanang nakayelo, halata na kayo kaganihan sa iyang marites. Uy, bilas sa sawag sa Pichi ang tawag sa yan pa rin gusto na daw. Tapos siya kung mga pichi patay ko. Mag-away sa kita. Siya mabuto yung luho ng pamilya. May mista mo ta. Wow, kagabuot. Gasuggest ka galing. Lahi mo ito pag-buot ka o gasuggest ka. Kabalo pa mo define sa on. Oo.
Ikaw ba ni mag-suggest kasi mag-edit sa Albright yan siya. Hatoy buli. Bisa pa ulo kay Brian Bong kinahanglan. Hatoy buli. Tirahan na ito. Dito tagayan. Sa buli kamugay. Sa buli sa kamugay. Paghigop sa sabaw. Latang pansan liyan. Dili ba yung talagang na makarag ba malahubo para yung sa sabaw. Ipangutan na ko ang pangalan. Laong atirahe itong buli. PG Kawaya. Para pa sa ordinary. Hindi na ako mag-isip. Argue ka nimo. Di ba basta-basta? Pila ka kita imong balik. Hindi ako may magbili good. Imong kwarta ako'y magbili. May gabi nulok na kawisa. Siya magana sa pulutan. Ikaw ang magbili. Kwarta mo personal. Ay, dili ko. Wala ko kwarta. Wait, sa kamol. From 7. We argue all that time. Ginagawa mo. Nagkanta naman. We idol na po siya. Lamig siya blue boot. Short. We lamig siya blue boot. Katuwa lubot. We lamig siya i-model o kanduay. Kay lamig siya blue boot. Katuwa lubot. Uy, bad ka. Daw, di ka maging anak. Baboy na ako. Ikaw ang una-una mo na isap. Gabi nulok na isap. Lubot ang gagawin ang salita. Lubot ang topic niya. Ito ang intudlo ko nga buli. Ato ko ato bang kaniya? Kaya ingin ko ang bayo ko. May ikaw. Ikaw ano daw tayo pa sa una una ka na ko. Gagawin man ma'am. Ay, ano nasa Nakita ta guys. Ya na. Dili sa ilang gwapo nga. Dili sa gwapo niya. Ano sa inyo? O, dira. Okay. O, ako picture sa inyo, be. Pebi, imong apple peb. Ay, sape. Ikaw ko na mauin man na. Gawal do diha. Oh, manguli na ang mga asay. Ate Sin, dapat. Busog kay me. Tawag ng taga-pito. Yeah, sabi niya sa purple pen. Where is that? Diri. Ani? Shirley! Imbitahan na si Wilson. Pero ka na kaon. Ano ba ba? Busog ng mga person, so manguli na may anay guys. Dako kay kusin. Ang beso na ta kay Blanca. Da. Busog na? Yes. Super. Og sa dihang human og pamiesta guys kay busog na kaayo, and this is our first time nga nakapamiesta mi diri sa San Fran. So, mo na ning nahitabo guys. Og sa dihang wala pa jud ay nahuman ang among pagpamiesta guys. So apil pa ni hapon man di ay ni. So naana pod mi diri karon para manihapon. O di ba? Ang mga person legit jud nga na mista og nangasay. Nelson? Third round. Happy Fiesta, third round. Fiesta, happy fiesta. Happy fiesta, third round. Lugay na kayo ito. Ang buhay na Wilson. Uy, ma'am, ayaw jud ko kayo. Uy. Alaki, ma'am, Gretchen. Go, Ma'am Nel, kaya dili sila mag-ampo, Ma'am Nel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. We thank you, Father God, for this day nga
permanente mi busog. And thank you so much sa balay nga among gisak-an. More blessings to come para sa ilaha. And thank you, Father God, sa nag-prepare aning food, hinaot nga makahatag nig sustansya sa among aok sa ilaha pod. We thank you, Father God, for everything. These things we ask and pray in Jesus' name. Amen! Pinatakaw magugod na siya. Mga pista. Uy, nadala jud nato tong pagka-buang diri sa pista. Unsa gani ni? Unsa gani ni? Kanang panit sa kani beef. Beef ni? Kabalo ka ng istorya no na Chinese na pagkaon. Yan ako na yung joke ya. Pinuot mo na. Order ba? Chinese restaurant din. Og maura to guys. Thank you for watching. Manguli na jud mi. Yes, legit nga manguli na mi. Salamat sa mga nagpakaon. Happy Fiesta San Francisco. Bye.